I don't know where to find you. Nino, nanasab siya. Nanasab kong ikagtahan. Nasin silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutoki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo kang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Tagang! Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. Tuo itaw ko. Ugo lagi ko. Oo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga giswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Tinudang akong isulti. May duha ka salbayas na ungo ni Dapita. Claudio Rufongan. Wa mo na silingan na sama ngan Pinay. Ay, dili na to sa silingan. O ka na nakapaak si mong kamuto ni. Klaro kay na nga pinaaka nag-ungo. Unsa? Sa ato ba? Mao ko na sa pwede, Tinay? Oh, maungog yun ka. Tinay! Muna. Tubaw ko, tabagi ko, Tinay! May duklo ni mo, Tinay! Karoon magpatabang kang Tinay. Pero saan na ako trabida kay ganda ko. Ding, kalman na lang diha, ding. Well, baby, dali tani. Tunaon ko na imong kamot. Dara. Ay, hala. Nagkatawa ba ni imong samat sa kamot? Huwag mo na magkatawa, bay. Nagangana kay gigutom. Tinay! Tabalin talaga ko kabut. Kaya sige ngungun si kasakit. Utla na, bay. Utla na. Ayaw. Misa buting ngut-ngut na niya kaniyang nabati na ko at yung libilya. Di sigurado ka nga si Bilya ang nabati, di ba? Oo, libilya lagi. Kumusta na ang pagduaw mo sa imuhang tao, Bilya? Wa ko makapaduol kang Tony account. Tungod kay miabot si Tinay. Anong mibalik ka man? May surrender ka na di ay sa imong katuyuan? Dili na ko makaduol nila. Tungod kay miabot si Luis. Bisan unsaon, babagyod sa atong mga plano si Luis. Apan makurat siya sa atong gibuhat, Claudia. Agawon. Gutom. Lakaw, pambiktima dito og usa ka tawo. Ug ibutang sa plaza ang patayng lawas ni ini. Oh, agawon. Makurat na lang ugma ang mga tao ni ining Dapita. Pagliho. Oo, ambi. Ayun, may pagliho.
Ikot ko sa bayo akong sabot, tinay. Ayaw gipaglihok. Oh. Bayding. Uban ni Kusliyob eh. Magkuhatag tambal para ni Tony. Sunda nga tong kaon, bay. Ha? Sundang may. Ikaw ba ay pagbinuang good? Lola. Batay si Tony ha? Singgit lang kung mapakita niyo katubilya. O diya pa. Ayaw gid ninyo kimbitahan si Bilya sa pagpasod sa bahay ha? Sa! O kalaki o paghibitan o patay na. La, hunahunaan na lang ang posibleng ungo na sa Bilya. Dali nga ding! May dagat. Oo, bay. Ayaw lang ko biyain. Nasa ni Jen, umiyak. Hoy, ikaw, Tony, sulti ka tinood. Gadok-gadok na. Kag puting itlog. Hoy, usa ba yun na bati ni mo? Kinsa man yun, ne? Wala, si Bilya lagi ang nagpakitabang lula. O gilitok niya akong ngan. Unsa? Saan mong dinukdok nga kuhan bay? Tanong nga verbena, ha? Mauni ako itambal sa samba di Tony. Oh, titinay. Di inom sa ka ng mong idea, ha? Sa librong ito mo hinatag ni Lois. Unsa? Okay ni. Sakto na ni itambal sa samba di Tony. Gitambayan ka! Ang tigabit! Guliti, Tony, kagamuting. O, ikaw lang. Guliti mo ni Tony. Agyam. Sige na lang, dali. O, sa naman noon ito na nahimo na magtagtambalan. Hala. Yapan na. Yapan na. Nahilom. Nagitingalin niya akong mission la. Tigtambal sa mga napakan o gungo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mao na la. Gibati na ako ni mission ang mutambal o mga napakan o gungo. Nawad na naglibog na yun ko. Wagay ba kung mutuon ni mo, ipa-ospital ta na lang ka. Ulal. Oh. Kung doon na nakikwarta diya, ato ni pa-hospital sa baytinay. Mo lagi. Ay, wala kita akong kumabuang noon sa man mo. Ay, hala. Nasa ni Tony, uy. Wala naman ni maglihok. Patay na, ilubo na rin tataon. Ha? Matay na sa imo pagtambal. Muwi pa na, uy. Sige, klaro, patay na. Nagginhawa pa, oh. Oh. Tanawa. Ding. La. Usaban. Tanawa na ko din yung samad sa kamot ni Tony. Uy, ang sino yung pinakan doy? May gimok na. Wala. Ay, matanaw na na eh. Murag miso ko lang kagaw sa pinakan sa duga sa Pilipina. Ako nipato sa sama ni Tony, bay. Tony. Ayaw itaw kamatay, ha? Daghan na ba yung silingan na ito nga namatay? Ayaw ko na pagsunod itaw nila. Tony. Paruson man eh. Ito sa nagot. Ano ni Hagot? Saan nagagot? Ay, natugod ay sala. Natugod ay. Ayaw na lang na siyang tagda. Ay, la. May garapa ka diha. Oh, usawan ni mo. Sudlan ining buwak sa Bilbina. O naman. Kung paliw ko kuhala. Wala, sige. Kuha na ko. Wala ba yun, no? Saman. Nambal na di ka ron? Ding, kinalang mag-amping ta, Ding. Labi na sa panahon sa kagapion. O ikaw, kinalang magkunta sa Bilbina. Dili may mong ako lang kanon bay? Pero di na ko mapakan ko mo ba? Dili mahimo. O, dala pa. Sige, Rufo. Hot siya sa dugo. Bunga na rin! Luis! Ayaw pagpaghilabot sa mong buhaton! Dili ka na makapugong kanamo, Luis. Ang hudong na ninyo. Dili! Nagtuo kang ikaw ray gamhana, Luis.
Palayo ka mo nining dapita! Palayo! Nana, nabutangan na kunta si Tony. Kinay, husto ka ng imong gibuhat. Kinahalan lagi tabangan si Tony la. Klaro kayo, nga ungo nakapaak ni Tony. Kung maong na bay, nga maungo mo rin na sumi. Ato ni patyon lang ko ni. Ha? Ay, ano eh? Gapuson. Ako na noon. Gapuson lang. Gapuson na to. Maniguro tang daan. Sige. Ato siyang gapuson din sa bangko niyang higdaan. Uy, Ay, salamat. Hapit na mabuntag. Luwas na ta sa mga ungo. Palayo na ka mo nining dapita, Claudia! Kung dili kay gustong mga matay kitang tanan! Buhay iko, Luis! Gipasuko na ako ugmayong, Claudia! Gusto kang mga matay kitang duha? Sige! Magpakamatay kang duha! Ayaw! Buhi si Claudia! Hapit ang sidla ng adlaw, Luis! Inyo kong gipasuko! Pwes! Mag-inulungay kitang tanan! Magpakabatay tang tanan! Ayaw! Gusto mamatay pag-usap, Luis! Luis, buhay iko! Buhi si Claudia, Luis! Hapit ang buhayan ng palibot! Kinahanglang mahatagan o katapusan ang kasamok dinig Dapita! Musa! Kinahanglang mga matay kitang tanan pag-usap! Dili pa ko gusto! Pahuay, Luis! Buhi na si Claudia, Luis! Tawa mo! Nina, hapit na mahayag ang palibot. Bay, sigurado ka nga luwas kita sa panahong kadlaw. Ulag kipay. May muna mong matug. Ako na labantay ni Tony. Kakapoy na. La, katog na la. Uy, law sa ka bay, tinay. Ding, gikulbaan mo kumaayo, ding. Oh, diskutan ka. Si Luis. Naunsa naman ka si Luis. Uy, ko, Luis! Gata sa mga tao nining Dapita! Musa! Kinahanglang mga matay kita, Claudia! Luis! Hapit na mo sila kinagaw. Ang adlaw ang mubatay ka na to karong panahon na, Claudia! Ang adlaw! Buhay ako, Luis. Lilit ako gusto. Kinahanglang mga matay kitang tanan! Ikaw lang ang ay mamatay, Luis! Isang kahoy ka ng gitusok mo sa akong tugahan! Luis, kiusa mo si Rufo! Sa ako ng giingon! Mga matay kitang tanan! Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Galit ka nato sa RMN Drama.